Hello guys. Pagkakaroon guys na ako sa baybay. Ni anak ko diha sa ubos nga bahin sa baybay guys kay ibong kugdak ko. Gabi dako day kaayo ang dagat. Ug nausab ang posisyon sa among baybay. Mura siya napangpang guys. Tanawara. Ug ang bunbun dito sa Pikas Tampi hapit na po nag-abot oh. Pamanggod mi din na to guys. So natingamis baybay. Hinlo kayo ang baybay pero na dahang bunbun. Dahang bunbun sa atbang di ari murag dapit sa amo ang murag na pangpang na nakitkitan sa bawod kagabi mao to na ang panahon guys. Kung ano siya amihan galing way kayo hadlok aning hangin kay amihan. Ang bunbun guys sama sa tao mag-usog-usog po do. Nawa ang mga basurang dagat. Hinlo na kay unasan guys. Isamawan ko ani guys, nagbahong naong. Uwan guys, habu-habu. Auto ng timpo. Mamay gikuan nga bagyo pero lain lang panahon ari. Linaw-linaw pud ang dagat guys, naay daghang nanagat. Muna epekto sa amihan, wa kay bawd guys kay sa lipod ng midiri sa Valencia. Nasalip dun sa bukid sa Valencia ang kuan ang lugar ani ang hangin di man dito sa ubay unang sa lipod tayo guys may hangin pero way bawd kay amihan man. Plano unta ko ani manginhas ko guys, gihanap ko sa hunasan ani ni balik ko ay lain gid og timpo. Ay gid ang puno sa dagat oh. Sa bunbun. Nagpangpang no. Ibres ni agi nga habog kay bunbun ani. Asa sila dapit sel? Nanagat. Asa sila pa dong? Kadto sila? Guys, may pagtumod. Nanubid ni. Ano lang kumuduol guys, kaya wala mo kuno ikuha. Magadayong na ni sila guys. Istorya pa. Lain jud ang panahon guys, murag gagabon jud. Doon na po musod nga mananagat guys. Ano biray gahapon eh. Pero tuwa dito ni silang stulay ka dunggo. Hinahinay ang dagan niya ni guys kay galiko-liko man ang suba. Yan arabay bato.
Nagliko-liko yung dagan guys. Pagipangita niya ang lawom. Madagong mo ang langit guys.